tungkol sa inyong mga okay. Sobrato po. Bitawan na ika na estilando, ika na ka saramin, ika na ka coach na, no? Sikit limang ika na ka Xavier.
balik ka na mo team sa ini. Ito. Aha. Kanya ka coach dan. Tumok yan nagbitawan to lah. Mantuman na rin. Xavier. Xavier sika. Yokoy. Wow. Matumpis.
Piki akong sunggot ka mga kanyo langon doon. Silipan kasi kaso. Okay, shout out to Saramen Cooks. Xavier Cooks. Shout out. Sponsors, back audience. lagsik-lagsik yan bata sa isa.
33 Salamin.